Pinaagi sa larawan na inyong makita sa atuang pisara, asa kaha nag-istoryahanay si Joey ug ang iyang mama. Sa asa man? Sa maayo sa kusina na istoryahanay si Joey ug ang iyang mama kay naay lamisa, naay pagkaon na. So karon ako nang ipadayag sa inyo unsa ang istorya. So, ang dito sa tuang dialogo mao ang si Joey o iyang inahan na Sabado sa buntag, nag-istoryahanay si Joey o iyang mama. So, unsa gani? Nag-istoryahanay si Joey o iyang mama usa ka Sabado sa buntag. Ay maayong buntag, mao ang pagbati ni Joey sa iyang inahan ngadto nakita niya kini sa kusina. Ang tubag sa iyang inahan mao kini, "Hello anak, maayong buntag sad." So, unsa ang gitubag sa mama ni Joey? "Hello anak o maayong buntag." So, ang pagtubag sa mama ni Joey mao kini ang iyang gisulti. Asa kamo adto ma? Pangutanan ni Joey sa iyang inahan. Sa merkado na mangumbra. Unsa ang tubag sa mama ni Joey? Moadto siya sa merkado o mangumbra. So, pwede ko mukuyog ma? Pangutanan ni Joey. O pwede ba siya mukuyog? Unsa kaha ang tubag sa mama ni Joey? Nisugot ba kini? Wala. Pasensya na, pero di pwede kay gaulan sa gawas. Nisugot ba ang mama ni Joey? Wala. Kay unsa lang gani? Gaulan sa gawas. Sige ma, kasagot na ko. Tubag ni Joey. Palihog, paliti na lang po og krayola ma. Pagpangutana, pag-imo ni Joey sa iyahang gustong ipapalit sa iyahang mama. Sige na, ayaw ka balaka, sabat sa iyahang mama. Salamat ma, mo ang ingon ni Joey ngadto moing sugot ang iyang mama nga palitan siya og krayola. Walay sapayan nak, lakat na ko. Goodbye. Mao ang sulti sa mama ni Joey usa kinining nakaw. Goodbye ma, amping. Una ang sabat ni Joey sa iyahang inahan kadtong nawala na kini sa iyahang panantawan. So mao to ang ato ang liko nga dialogo kabahin sa unsa gani si Joey ug ang iyahang inahan. So, aduna ako'y mga kamukana. Paminaw ka mo kung aron ka mo makatubag. So, unsa man ang unang gisulti ni Joey kadtong nakita niya iyahang inahan sa kusina. Palihog ko sa kuli ang inyong mga answer sa pisara. Sige, kinsa man ang gusto mong tubag? Yes! Whitney, palihog ko insirkuli ang imuhang tubag. Oo ang So, ang una nga gisulti ni Joey ngadto sa iyang inahan mao ang hi o maayo nga buntag. So, unsa man ang gisabat sa mama ni Joey? Unsa man? Yes, palihog po, Juliana. Insirkuli po ang imong tubag. So, ang tubag sa mama ni Joey mao ang hello. Mao ang hello. So, pagkuman og kanang pagkigbati ni Joey og sa iyang inahan, unsa man ang pangutana gani ni Joey? Asa siya mo?
dito ug usa na ang tubag man sa mama ni Joey moadto siya sa maayo sa merkado siya mo adto ug unsa lang gani magobra. So katong nangutana si Joey, di unsa man pagpangutana ni Joey, katong gusto siya nga mupuyog sa iyang inahan nga mangobra sa merkado. Unsa lang man ang iyang pagpangutana? Balihog ko, era, unsa man nangutana siya nga? Yes, maayo. Pwede ba siyang mo uyog? So balihog ko, and simple yung imong answer. Ba? Ang pwede ba siya na mo uyog? Gisutan ba si Joey nga mupuyog sa iyang inahan? Wala. Kay gaulan. So unsa man ang gisulti sa mama ni Joey katong wala siya gitugutan na paguyugon, mao ang pasensya. Mao. Kinsa man ang gusto mo answer? Yes, Giovanni, palihog ko. Kasi puli ang tubag. Mao ang pasensya. Maayo mga bata. So, para ninyo nga wala man gisugdan si Joey nga pakuyugon sa iyang inahan nga mangubra kay tungod ga ulan. So ngano nga dili man kamo pwede nga mukul sa inyong inahan nga mangubra kung ga ulan. Kay yes palihog ko nurhay na kay basig magkasakit maayo kaayo. So dili kamo angay nga mukul sa inyong inahan nga mangubra hilabi na uga ulan kay basin mapakdan kamo og mga sakit o magsipon kamo o magkahilanat. So maudi mo angay nga mukul kay og hilabi na nga ulan kay ang ulan gadala og sakit kanato labi na ninyo nga mga bata. So dapat pabilin lang gid sa inyong panimalay o para sa mahasol sa mga mangubra. So pag-abot naman ni Ana nga wala gipakuyog si Joey sa iyang inahan, unsa man ang gipangayo ni Joey, unsa man ang iyang gipapalit, mao ang pagpalit og palihog ko ang duki, mao ang magpapalit si Joey og Crayola. Maayo kaayo. So giunsa man pagsulti ni Joey kakatong gusto siya magpapalit og Crayola, mao ang palihog ko, Devin, mo ang palihog. Palihog o Crayola na lang na. Palihog ko ang sipuli ang imong tubag. O ang palihog. Pagkahuman ni Ana nga ning sugot ang mama ni Joey nga palitan siya og Crayola, unsa man ang gisulti ni Joey? Yung palihog ko. Ikaw salimbot o ang salamat ang gisulti ni Joey. O ang salamat. Palihog ko ang sagtuloy ang tubag. Salamat. Ug ang gisabat sa mama ni Joey mao ang yes, Stephanie, ang walay sabayan. Mao ang walay sabayan. Pagkahuman ni Ana, katong mulakat na ang mama ni Joey, unsa man iyang katapusan gisulti, mao ang goodbye o moadto na ko. Yes, palihog ko insirkuli ang imong tubag, Sheena. Ay, og katong nilakat na ang mama ni Joey, unsa man ang kinatapusan gisulti ni Joey, mao ang Leslie, paghukuin sa tuloy ang imong tubag. So maayo kaayo mga bata, mao ni ang nagkakainlain nga gipangsulti sa ni Joey o sa iyahang inahan. So pinaagi sa inyong mga gipang sirkulan ng mga tubag ato akining tagsahon nga basahon. So una mao ang hi, maayong buntag, hello, pwede, pasensya, o palihog,
salamat ug walay sabayan. Dayon, goodbye o amping. So mao na siya ang mga ato ang masugat-an sa ato ang diskusyon karon adlaw. So naa naman may gamay nga idea unsa ang ato ang diskusyon karon. So ang